Karon mga bay natay unbox kang Bro Charles. Nanapod sa dire. Intag sa'yo, alas 6. Okay na bro. Excited kasi ano yung mga bay kasi mismo siya. Wala sa kabalo kung na-scam ba siya ano yung tambutso. So, power pipe niya hanggang... Wholesale naman na pagpet na ko bro. Wholesale prepare siya. 1.6 na siya, pero sa uban na 1.9 na na, 2,000 kapin. Wholesale lang po ano, palit. Daw, tangkan na Spiker man na yun ang kami na sila. Elbow. Ini. Okay. Kabig photos eh. Very good, pinasealer na eh. Na, last stock na ba yun eh? Wala na eh. Oh, last stock na siya. Hindi na taka-order yan eh. Laka. Ay, ato yung lutag. Kurma ito sa kira eh. Laka. Yan. Pawira kay kurma eh. Hindi basta-basta mga bayo. Nag-play. Ang nindot ani mga bay. Kaya katong cover ng original ito. Mata ko doon balik. Nagit say. Butanganan ba? Ihaging bracket ba? Yan na yung garas eh. Kaso na elbow stuck yun sa mga Uli ka ni ikuan ba? Ipa big elbow ba? Pwede mo ka mag-ilis ko dami mo ito. Big elbow ba? Yung design dire eh. Pang stuck yun sa design. Dire na bago. Kanya na mag-uno na. Tumuloy lang ang tako. Pero, ini power pipe gini siya mga bay. Kasi nakalamihan niya power pipe din, no? Fiber load yun. Fiber. Pero mga bay, natanggal ang stock nga tambutso ni Bro Charles. So, naman nang i-try o taod ang plug and play nga spiker. Diba? Dali ra kay sa isulod. Kabra ka hawiri ba? Ikog. Taragit siya. Dito na sulod ba eh? Susulod na siya. Ay, gaya siya ka dira. Nawala na yung paano. Ang gaya na pila. Nabira naman kay na nice. Kuya, lagri mo sa budo. Sambutso kung kakuha na naning. Lera kaya eh. Kano. Goods. Wala na. Kasi nga may spiker, gabi, plug and play. Wala yung minor. Sound 6 yan. Spiker. Goods mga bay, hungaw. Spiker lang sa kalam. Salamat din yung mga bay nga wagi hungaw. So diri ako kaminaan nyo. Way singaw, buyag. Buyag mga bay bagi ang problema andre ang hungaw. So plug and play juga siya mga bay.
Maod kay tingog mga bayo. Baguhan yung motor mga bay, kaya nidako ang hungaw. Spiker lang sa kalam. Oh, magaswaso gina bro, pasabag ko. Oh, bro, charge lang. Paano ako diri plano? Kabuhatan bracket diri ba? Wapo Pero- mga ang fix niya gud para dito mag-vibrate diri mo problema gud. Vibrate lang dia. Basta wala ikuan diri mo vibrate. Wala problema ni spiker mga bayo, agit sa bracket dito. Kabuhatan dyan nimo, pareha na ni sa kuha mga bayo. Ang ipabuhatan. Para lang Fix na ang mount. iwas vibrate. Pero ano mo siya mga bayo, hindi man siya luhag. Pero kang magkamulong dagan lagi, kadugayan mo luhag. Bantay gini dire bro, kay isa na lang may gahawi dire. Mo gini check up nimo kayo basig na matagak ni mahog, maparehas pa nahog ni mong tambutso ah. Do mounting diri. Oh. So karon mga bay among trayan sa iyaha og sa kuha nga power pipe suya abit suya tanawon oy. Ada kita tanawon bro? Out kita tanawon. Murag wala. Ragwa ilisi mga bay. Ang giganahan ako mga bay ang ilbo mong plug and play na ba. Kaya dili kay siya hasol itaod. Dali ra kay siya itaod. Kaya mounting man gud sila mo. Masubay gid. Nasubay gino. Stock gid kay siya yung pagka-design sa spiker. So spiker po ang naghimuan ni mga bay nga pang reader jigid. Nga wala na kay usbon-usbon. So sound check na to ni kumpara sa kuha. Start. So muna yung minor siya mga bay. Minor. So minor po sa kuha. Parihara man. Sa mga power pipe parihara, so red. So nagapak na. Man. Tingnan mo bro. Sige bro. Oh, mas piti. Naipiti. Oh, na kini. Oo. Dito kay ba? Oh. Ya parehas kay mga bay stock og makina. Idungan daw revolution bro nga kanang ipol red gyud sila duha. Pila ko ah. So muna mga bay. Muna lang. Basta sa face Oh, mas kani buog tingog normal spiker gud siya then pang reader G gid siyang haom. Di gid siya pakaulaw mga bay. Kaya ko atay ko marubya na. Nya unsa pa na unsa ra nang klase ng tambutso. Then sa kamubo ug sayang barog ani mga bay mas gamay niya kuha kaysa aniya ha. Kani gyud ha. Same ra gid sila sa stock kadako. So mabinta niya akong gusto orderon mga bay pero itong panahon na mahal kay ning gitsi ni. 2.8 kini. Oh, 2.8 kini mga bay karon barato na kay ni siya. 1.6 na yung order ni Bro Charles ani. Ay grabe. Atay kumpara sa stock din niya. Oh. Para mga bay stock. Oh, apit-apit ra siya, gamay ra sa gliga so dire, libil lang dire, pero ang abot nimo dire oh. Gamay, mamaori gid daw, mamaori din siya bro. Mamaora. Mamaora sa stock. Pero bugat ni siya. mas bugat ning stock kaysa kuha na bro. Kaysa bro atong thumbnail sa bro, mag-thumbnail ko bro. Na bro. Right.
So mora na atong ma-share aning spiker mga bay. So kini lang gid ang bantayan ni Bro Charles mga bay. Mga dili ni muluag. Iugtan naman ako ni pero bantayan lang gini ni. Kasi ikaw daw bro, iana daw yung motor ipa kuan daw ang stand. Kaya itong tanahon ko mo sa buto diri. Ay, down. Oh, down. Itaas ra ba kay ang axle mga bayo? Iwan tag mo. I-dot-dot ang shock, bro. Ay, layo ra day siya, bro. Layo ra day kayo. Layo ra day kayo. Layo ra day kayo siya. Layo ra day kay play mga bayo. So at least tested na mo spiker plug and play sa Redder G mga bay. Di masaw ba itong na auto sensor? Katong may mga auto sensor. Pero na kay ma-order man ni auto sensor? Wala? Auto sensor ani. Bogid siya. So kung may auto sensor nga katong mga Redder G bag uron mga bay kaya nga katong mga bago ni na may mga sensor na. So inyo yung pabuhatan. Mo gasto gid mo dako. Kining samo nakalamang kaning mga daan na mga unit wala na sensor. So may nakalami ani mga bay. So dala na ako tapakuson ang vlog mga bay. So successful ya so yung tambot serbato Gusto ko makaserbato ginana bro. Power kayo. So dala na ako tapuson ang vlog mga bay. So next vlog na pud ta magbanuban. So unsa na pa ito ma-install na pud ani. On, shifter. Shifter. Shifter na pud mga bay.